Ay, sige. Sige, Dre. Sunod, sunod, Dre. Ayan. Ay, kauban eh. Langanin raw mo ngayon eh. Kay. Lungnik man dapat ang imno. Ano yung anong kawan, kauban ako. Kita ko amigo ron diri ba kay dungagan ako ni. Nganin ra kayo saon man taon ni kagamay ani ay. Paabot ta diri kadaligid signay. Agi ba makadilihin siya ta. Ang ngiri-ngiri pangitagin no may. Asa na bro. Pangitagin. May nakainom ba? Uhaw ba kas kamil ni ba? Ang patik ba o gabi nanugat akong patik ba? Lah. Winston man niyo? Duulong ni bi. Winston ni ba? Winston. Oy, ikaw man ni na pre. Buwa garong gay na dudugay sa pangita ni ba? Siya ta. Sama makagikan. Ay, ngita pa lagi ko ginom lagi kay piting uhawa na ko nya. Init kay panahon ba? Kani murag kasi naabot kita ni. Sa man imong giikuan? Murag inom gyud na ba? Gamay ra lagi ni kay way budget. Signa kay Oy, binuang. Asa na din mga Kada na. Sa man ni? Ako Tilawi lang. Tanduay man igbaho lagi. Mangan. Asa na yung mga kuan day? Kung ano ba? Sa taon na mga Wala ta na kay. ha? Dakpan ta na. Bawal na ron. Signa kay kadungag dia. Tanduay man din Ano ka badong day? Ngita ko ginom lagi niya kay problema ani ron. Kita man tika diri agi ko. So, hapit ko yung tan-aw na ko murag kay ring ko. Sakto gagayo ni. So, Kani usap pero tong mga- kulangon ra ginis to agad. Tama gyud. Paabot, Ngita tag mas kuan na mas basig makaluyan ta ba? Gani basig natay pinansi ron mga gid diri. Hangin na ba kayo nya? Panahon ba? Kumbiyansa lakaw-lakaw kay delikado na kay panahon karon. Ito na karpita niya kay ukit. Wala. Abot ko nito. Buang ay. Hapit mo na tagag sa kanan. Lagi sigarilyo da. Uy. Grilyo? Hmm. Si Grilyo raw yung pangita day. Sus. Wala lagi. Pastilan. Wala si Grilyo lagi. Sao naman ato ni Asa ron. na imong kuan day? Wala gani no. Mo gani wa na budget mo ra ni. Paabot tabi bisig naay barkada na to mga gid diri ron. Paabot ani. Yung mga busing diri ba bisig nagi ni ron. Nahubog naman ko. Umog na ka. Grabe mo. Nahubog na kay buang nang inuman. Sige paabot ta kay basig langanin ra kay na Paabot ta sig nay mo abot Ang ron. patik mo bitin dagkuan ang patik ko ba nya. Manbilin siya taron diri. Sig nay mo agi ba. Yawas bukira na ani ay. Asa mo to dapit tong balay sa barkada diri bay. Yate wa man kay mga balay diri ah. Oh no. Yate man ni. Lasang naman kay diri ah. Uy. Kani timing na yan nagbaktas ba? Tanaw ra gud. Loh. Oh. Ako gay ni bay. Laktaw kay sa tong plano bay. Ako'y bahala na, ako'y Tay bahala. ka. Tumagan ginato kwarang teatro. What if kay no nga makita ko diri choy ba. Ginom-inom sa kay bato na ko no. Natiya ni kulbaa pa ning lugaran ni. Bahala na ni. Oh, nana. Ay, ako'y bahala na. Tay ka. Gusto yung gagawin. Ay! Bida na. Langam diyan eh. Hulog ng langit. Asa man ka? Asa ka? Tick point ni ha? Tick point ni? Unsa man ni? Gwapo man lagi na imong kuan lagi. Sinaw man lagi kayo ni lagi. Ayo, boss. Kaniyo, unsa man ni? Hiramon sa kabi. Yate na ni ron. Tama itong hinala bay na choy diri bay. Saom na ko niya. Bahala na ni. Di nakakay ka ng mga kuandra ba nga mga maayuhon ba? Yes, sir. Mga sir. Hindi mga maayuhon ba? Dili ba kayo labtan ako? ayoko, Amigo man to. Minaw mga Barcelona. Dili ba sir? Aning mga kuan mga tequila. Ikaw kung yung naglimunsito. Wala. Di kami no magngana. Wala. Nakay kuan dia, nakay asig na kay mayuhon dia. Bantira mo kwarta. 20 daw. 20 mo kaya to kampiyon ang 20 mo. Antay lagi ka. Antay bitag di ni madungagan ro. Ikaw mo kay bahala. Ay aura ko diri. Sa puro gigumutan na ninyo si tirada ni mo ron. Ani na lang. Unsa man?
Wala magiging di ko kadunga gid ani ba wala ko dalang karta. Unya. Ibigayo. Oh no. Ang Unya. gitara, kabalo ko gamay mo kanta. Oy, sige Rika. May kayo ka nagbaksir. Magani na Kana man akong ganahan. Saya ko dati, bro. Kantahan lang ta mo kay wala man koy kuan. Sige. Kung total kay December ron, Pasko ron, so dali. Hey! Dali. Dito. Likod. Dire ka suka kay para bas. Guwapo kayo kan. Ay ka ulaw ikaw no. Kantar gid po kay wagi koy ka dalit sinyo ba. Wala problema na kanta. Dira, kanta na be. Mas na gaya po dani. Ay. Bang. Dira na ron. Okay, kargado man lagi ni ko ano. Naapay ka nang murag ganing usab ni. Ay murag mananap lagi na. Isa. Sige na. Adlok Kami na kay kanta ba? Ayo, biya ko ninyo sa ha. Doon ni man na ha. Sige na. Tamis na. Say tamis nga mura mag-alcohol. Sabi na ay pagluwa-luwa diri. Nakoy. Kapalo ba ka kanta no? Ito may kantaon nimo. Request ko mo kanang nakadungog kag mga kanta sa kaning mga taga insular. Sa man sulat. Ay, Gapo na. Wala ko balo na gyud. Sa may mga genre ni mo diha. Ay, ako na lang bahala diri. Sige. Sabay lang mo basta Ay shot. pag singka diri. Hinay yung tingog ba? Hinaya yung tingog ba? Sorry. yana matelo. Yana. Lisod kayo. Di ko kataro gitara. Ayaw nagpalag diha. Sige, mo man na inyong pagbuot. Sige. Mo na yung mga genre, mga Sige na, rigirigi sige na. ba? Mas wapo, rigirigi. Apa doy? Tuna ko'y nabantayan. Wow! Nausap na ang akong sinultian. Saan na? Ay sinultian. Nausap mo sinultian. Kami may gipadungog siguro ni mga anak. Wala ko kangay sa imong lyricism ha. What? Wala ko kangay na. Singers ba ako noon sa day na Ay pag respeto ako mga genre kay kami mga musician naaman may mga kagalingong Usay musician. musician ba ka nang naga sayo-sayo diya sa kwan sa Ay, tablado sus. ba mo na sila yung mga musician. klaro na yung mga nakuha di ay. Pangit kay tingog, pangit. Duwa ko kangay. Aktor ram dai ni dai dala gitara niya. Wala Wala kayo maputol nga. Amo ka. Sige kuno kay may lami dire inyong kwan. Kalami rato, rigi-rigi ano ko. Ayaw pag inisog. Kanta lang. Wala man bay. Ta ka ni. Base sa ko ha. Ikaw rin bahala na part. Ay ko biyahe diri boss. Basig unsaon ko ano yung kauban. Ay problema ni kay kahit kayo dire. Ako'y bahala ni. Ay sige. Tupihan ko ni ka ng pinawir nga tupi. Sino siguro ko? Ayaw. Dra. Ayo ano. Ay, kabuang mo. Pasir ko sa Gahi ako. Ayo pagingana boss. Ay sige. Kami susunod. Susunod. Pasok ko. Sak, marisin mo. Isog kay kaganiha. Patay na mo. Oh no! Uy, Mark! Naugaw ko, Mark! Oh no! Mark! Tuhaan na to eh. Suga na itong tuhaan na to eh. Isam dito. Isam ka. Kami ay ang Team Paloy. So shout out karon mga kapaloy no. Special shout out sa atong mga pinalangga atong sponsor ya. So Ma'am Phoenix Taiwan, so shout out si mga kay Ma'am Migs Megan, kay Ma'am Bella, kay Ma'am Karen De La Peña, si Drake James ang mga taga Turil, mga taga Maragusa, shout out si mga dia. Kaning mga taga Samal, mga taga Tagpuri, mga sulit supporter nato no, shout out sa inyo dia no. O kaning atong mga kauban nga wala na kauban karon. So ingat mo na bro, mga kapaloy, amping ya. So shout out nato ang kwan, flex nato ang kaning J&J Clothing no. So isa sa mga kaning mga nagsuporta po sa to ano. So shout out ko sa mga Joe Arpetilona. Shout out kang Ronnie Coreses, shout out kang Raptor nga always naga subaybay sa akong mga videos, kung naga-shared post no. Shout out kay Rinaldo no? Shout out kay Kinrian,
So shoutout ako ang mga solid supporter na to sa ating Palawi no, o sa mga dati pa nato nga mga supporter sa atong page no. So shoutout kay Dave Renyo o sa atong mga ka-team no, sila sila Wilson, sila Ilger TV o ang tagumpayners si Kenneth, and then kina to kalimtang na atong kuan prinsesa ni Pangga ni Maria. So Yan. shoutout sa inyo. Shoutout kay Kwan. Last shoutout ako kay Kwan sa mga team no. Ilger, Wilson, sa kanil si Kwan, si Kenneth nga naghatag karon og ganang isda no. So daghang salamat sa inyo imong sponsor no. daghang salamat. Perminti ra gyud ka nang hatag sa mga kuan ba isda. Shout out GR taga Sharp o kailan nimo si pangalan nimo tanga tinuod. So shout out sa sir. Og dire na natataman guys. So katong mga bag-o na tong i-publish so anta masubaybayan niyo no. Og ganing nami bag-o nga i-kuan karon i-publish no unta masuportahan niyo atong content karon nga kuan og team palo mga maabot nga kaning mga content pa unta masuportahan. So daghang salamat guys. Sige, salamat sa inyo. Let's go.